Kadlawon pa naman siya kay hatod. Kay sayo iyang PSA kwaon. Kami dali guys og hatod Crystal. Nagkuan siya mayo shipping. Dili. Dara-dara ako anak. Sorry ba? Oh, sira. Sira? Hindi na mabit kadali nas pa. Ko may di ko siguro sa ta. Kana? Dira go. Ha? Dira go. Magamping. Wala na wala. Di ko na reka. Pwede na mo saka sa boss. May guys. Dari yung papa trabaho pa. Okay, lawat guard. Ang pinak. Ngita siya og pang give sa iyang Christmas party sa iyang school. Guys, madung adlaw tanan guys na busy ko darig kuan sang tanom asa na ni pamutang ni kay perting daghana. Ja kani ganahan jud kuan ni ja guys so kay laki plant pa ni siya. Daghang mga nis ka ingana guys kay gipangkaon man sa uod na ana. Pau. So adyo ko'y kahumanan, wako'y kahumanan sa hang pang ipus. So kinahanglan jud ko nga malimpyo na ni guys before mag kuan New Year before mag Pasko. Hindi na pita jud ma arrange guys kay muli na. Akong gipilapan. Katong giprint nimo. Ya photocopy sa imong national ID mo raman. Tawag ko naman niya kay naglinya man na, di ba? Iguman niya hatag sa number, hulato nimo mo flash ang number dito. Ay ha ka mo bayad sa counter. Asa naman ka? Pagkita ko no. Mag-vlog diha. Pagamping. Pagamping. Daw. Wala dahan tao. Dali na na. Dali na na. Igo naman gunya chicken na pirmahan nila. So busy ka jud ko dari guys kay kuan. Panggi bali nagkuan dito. Adil pa. Ja kay ako ni tamnan og Bermuda para di malapok. So nana ko gitanom dari nga Bermuda dia. Kung dari ba para kuan. Buwak ni siya og pink. Daghan pa kadto ko mga itong lubong na kaning upat ka kaang pa nang ipang lubong dari na. Ini ana sa mga utlanan ba para nindot na. Nindot man na silang bumbil guys kay maguba ni atong koral. Pwede na ibumbil nato ning ay pwede na ikural na atong bumbil. Pwede naman na sa kuan para di maka tundok ba na siya guys di na sa maka kuan. Ja ag sa kaingani wala gini duha lang gini sa kabuok. Ganahan ko ra ning brooder net guys kay ang brooder net dito ni sa tubangan dito oh tubangan dyan ang gibalhin dari kay mulabo man gud na siya nga na mo taghan ba nga kay mo kuha man ko dani ug kana maglaba daghang o guys kuha man jud ko dani niwan man guys oh isang kuha ko dani ug maglaba daghang o wala ang kanon niya Internati. Napok ang kamot. Napok ko gibutang dari nga
bamboo guys. Basta ang naghanak kadukog tanong ginuo ko sa na nila ni pagkuan. Kani mo ni kang nanas buhol guys. Kuan siya ka ng peanut tree. Ito ni siya lagi. Ngit na pod kay muwan mo. Kuan mo gusto siya. Muwan mo init. Nawag na stikat. Diya dito po ko sa ang amo ganiha guys kay napoy gi pambuhat kadto basta ra ka busy. Kuan ko nag kay wa mo ko naka duty mga pila ka adlaw dito sa so kadto ko dito dapit ko sa kalsada ng wa na ko ga video guys kay grabe. Makakita pala man dari sa personal kay maron mo titik-titik ino na ko ni kun nga magpahuway sa lagi kay malagi na usahay may kung sakit na dikaduhang likod pero sama din yung pobre man ta maniksikay jud ta kay mga sunod buwan guys mga January puhon di naman ko maka-atiman na nihang mga tanong kay sugod naman pug kuuguan sugod na pug pang sikay sugod na pug paninda kay para makatabang tas pang adlaw-adlaw nato ba da grabe day guys didto nananumbog ko og kuan nananom ko og ganang bermuda sa kay lisid naman kaso ko og bermuda guys kay buhi pa to ang ugangan guys daghan ta ko bermuda nato sa pikas nakakuha ra ko gamay bermuda sa kay niwan lagi ganiha guys ang gipanggawas na pud ni mga kuan di panggawas na pud ni mga tanom bermuda guys ang gitanom dari kay ganahan ko nga dili malapok dari sa nag-agi niyo ba so manguan pa ko mga bermuda o na ako'y makita nga bermuda so pag dito ko mahuman guys kay nang ginadya ang adilpa tuwa na lodja kay ang adilpa dari man tong dapita di ang gibalhin dito sa kani di na ni mabalhin kay na ganahan kado si ganahan si Mambida ni kay kulay pink ganahan man sa mga tanom nga kulay pink diya katok adilpa kulay pink puto kanim do mo sa una sang adilpa nga dapit nakado dari so ang gibalhin dadto matong di lukat na guys kanang di lukat jud na ang kaproblemahan lagi ron kay kani ang mga bumbil ganahan ko nga nasay matungtungan hala igsuon ni munmun guys so kita mo guys to Dali. Sana. Dali. Pakita ninyo guys. Muna guys, ang ipatubang nawa na man hinuon ang mingming dadto guys ni tungtung. So ganiha guys ni nagsugod-sugod ko. Oh, ito ara dai siya oh. Igsuon na siya ni. Hi. Mingming. Dira oy. Igsuon na siya ni Munmun. Ming. Lo. Nasi lo. Hadlok siya. So apa jud na human guys ang ganiha lagi kanang kabisin ha ni kalit man og uwan. So hanang gipanglubong diha ag kuan kanang bumbil. So gilubong po na mga bumbil kay hanto didto para makatabon po diha ba. Kay kanang gitambo naman ha kay nami mga kuan kahoy. Diya guys ni daghang bunga ang kuan guys oh. Sige nga na mura man na siyang orange pero di na sila orange kani may orange kani bumbil nga orange ganahan mo kung mga bumbil guys gamot lang dyan kay ganahan dyan kung bumbil basta na mamuwak na ganahan ko aning orange oh. Dya ano siya oh nangahog na dari di ay kuan man guys mo kalit laman og ano siya kalit mo laman og kanang uwan init uwan wala di ko mahuman-human wala hanap pa kadto ko nga tarungon duha na ko kaadlaw dari og kuan
kay nananom lagi ko Bermuda. Kani siya kay haman isang patas and good ni guys karong malandong dari. Pwede ka magbutang og silong-silungan dari, magkapi ka nakabuntag, ano ba? Maghimo ko diha og kanang table. Nya malandong naman kay na maingana. Pwede kay nakabuntag diri ka magkapi. Magkapi ka nya magsige pug kagkaan daning kani guys. So gitujo po na siya dari og butang sa tubangan kay aron og may bisita na ganahan mo ka hindi na matug likod. Diri na lang sila mamupo. Maabot to si Mambi, mamupo na lang si Mambi dari na. Di man na siya mawadan og bunga. Nagalipog ko kuan dari di limonsito na kani adil pa ni. Ja kinahanglan ko nung magtanom ka og millionaire basta pitpud sa imong gate. Kani adil pa man pud ni siya nga wala ko kay bawo ni puti ba ni or pink, basta ang pink kani ang gibalhin dari lagi di asang gibalhin diha kay natinga ra kaso dari, pero kani din na siya balhinon kay basin og matay ba niya ganahan ko kani siya guys. Na ni siya puti, na pud ni siya yellow, na pud ni siya pink gani nga kuan. Wa ko kay wag unsay nganda ni guys, o comment lang po mo unsay nganda ning buwaka, basta ganahan ako na dito ko na sang amo na. Nja kani naginusara lagi ni hang yellow. Ang tani sang pa daghanon ba? Mo daghana siya. Nja sa ka rubber plant dito ano sang gilubong karong landong pud daring dapita. Ugma na po ko ilubong diha guys na kanang mga fortune. Kay kanang fortune dapat na sa tubangan ko na nimo ibutang. Nya kani kay pang puli-puli ra pud na siya, pwede man sa indoor. Sa indoor na pwede na. Sana na ko natanom dari nga duha ka kani kaya hanin tamnan og Bermuda diri tanan hantud dadto paling ko man daghan pa kay kalat guys. Kaya kanang manok buhatan pa man ni papaidin ja. Sa papaidi maghimo po na dari og kuan gamay nga stock room. Pero ganahan kog stock room guys kuan para di magabok. Kuan na lang kog hanublak kay na may hanublak dato gamay nga nabilin to punan ra na maghimo kog stock room ba butanganan og mga gamit nga kuan taguanan og mga gamit. Nga kay wa palagi tama human lagi guys man. Kani hapon ni siyang gigawa sa kay labong ni uwan makuan siya mawanan kay mahal ra bang palitan ni siya kay wato ni siya sa sud guys malagas mag isang mga dahon. Okay ra man ato sa sud ug kanang mga snake plant ra imong kuan. So mangita pa kog mga snake plant nga live klase. So diri ta guys. Kani ganahan po ko dani siya guys so kay sa bulan ni kilala man ni na pud manangulik siya pa po katong kilala nga pula. Kay daghan man ta kog pula sa una, pero nay mga pula dali gagmay Kani gagmay Pero nindot man pula siya. Wa palagi ni ma-arrange guys kay malagi na diri ta sa dapit sa kusina. So mo ani ganahan ni Gigi ndi humot ka do ni siya guys. Humot jud kay ni siya mabuntag. Ja mapuno man na sa buwak diri. Napo dadto daghan dadto sang amo. Buwak na. Ani sa humot ka do na siya na. Mura sa kanang humot sa sampagita. Ja kani dinhan ni siya ko anon kay ganahan po ko dani kay barigitid lagi ni siya nga badyang na. Nice ka do. Na mo ni hanggi gawas na siya kay gipawanan kay niuwan lagi ganiha. Ja wala gina nananom kog daghan kaso ingani na. Kani mga bag-o na magud na siyang kuan kay malgito sa una nga matay kay pagpatrabaho na mo na intan mga bag-o na mga bag-o na siya diha guys. Yung rin nakita guys na wapo kahuman grabe kalat pa paning landscape dari tangan pa na isang mga bala sa dagat para nindot ganahan man ko mag buntag sa zoo guys dari magtanaw-tanaw kaninahan ko ani niya. Wala mo kay ilago sa inganda ni basta ang tawag na ni kay buntot sa unggoy.
Medyo ko mahuman-human ba kay mari ko deres gawas. Bukuan man, kalit mag-uwan. Taligsik. Labad na po niya itong ulo guys, kuanan ta. So pa ning kuhaon ning isa ka kuan dali kay barig kuan ni si Jamor na siya tiger nga snake plant kana. So apa diha napita guys pa nang panindutan pa na diyan taman guys. Kay by January na di na ko makatiman danihang mga tanom manang timan karon. Dili napita mga bumbil na tanan ang hilira diha. Ganahan ko mga bumbil guys. Napagali ko saging-saging. Kaning saging-saging guys, pwede po ni siya nga padak-ani mo. Pwede po na ibutang nato sa sulod sa balay. Panang upahan pa po na siya. So naagi tapok sa siya diha okay. Kana magusaw bag-on na siyang tanom. Daghan kadtong salamat Ma'am B. Salamat sa tanan. So mara to guys ang vlog guys. Salamat kadto ni jung tanan. Unja ugma di ay kuana simbang gabi na si Crystal magsimbang gabi man kuno to didto sa Sinpol kay kuan lagi. Exam ni ja ugma. Exam ni ja sa kuan katong ilahang gi OJT nila. Asa to ilang gi masana ko sila exam ugma. So ganahan ko muna ko na ni siya guys kay kuan lagi ni siya peanut tree. Kang ati daday nga hanggitan ng dadto ning buwak na, marami ni bunga na siguro. Nga ugma guys among pakit ang dadto sa hanggitan ng dadto nga grapes. Unja napoy ampalaya na dadto ang gitanom. Ning bunga na pud ang ampalaya. Unja ni bunga na pud ang 4 kantos des sa likod ja. Daghan na kadto ko gitanom dari guys na ah. Unja mo lagi na pasensya na sa mga kuan nga di jud ko maka kuan ninyo kay ang kamuti guys na ako'y kamuti diri kamuti tops na ako'y kamuti dito sa likod magutan ko diha ko guys magbuwa ko sudan o di naman inimo sa kuanon guys kanang salad diba kani puno na ni siya og kamutihan dari kani kuan ni siya na nanampog og kapayas na diba hana kong kapayas diha kay namatay na magud diha agahang kuan kanang sikwa daghang kadto kong sikwa diha nagpuli na pug kog tanom ako na sang gilirahan diri og kanang kapayas mga papaya ni gilira na diha mga papaya hala unsa ni siya mura man ni siya og saluyot saluyot jud ni siya balod ang dagat na diri rin sa ang gitanom nga kuan 4 kantos may tawag ana sige na pud mig kakaon na ni amuhang kulog ay kana bread fruit bread fruit na siya na sumo ni siya 4 kantos kaya ang palaya dari kay nakuan man na matay man ang tanon po ko dari og tanglad sumo ni siya 4 kantos guys nag mga na naka-harvest na sila dani nakautan na si Pindani di ba magkugi lang jud kag panan hanggang ma-harvest mga talong dari guys Kuy kita nam dari nga payas. Nga napoy tambis dia guys nga puti. Napoy mga talong diri Kani lami ka jud na sige namig kaon na ning ihang kulo. Ya bunga. Sige namig kaon na na. Uy, halagi kaon naman ni siya. Langgam, inog na siya. Kaunas langgam. Didaghan kayo si babaw guys Lami kayo na sa tunuan guys.
Diyan nagkuha na po ko dari guys kay magpuli kong tanom ani oh. Sikwa. Ang isang pulihan og tanom. Napo ko gitanom dari guys sa nagtry po ko og tanom og kuan ba. Malunggay sa kaang, di ba? May paraan talaga guys, wa mo mga yuta. Wala mo mga matamnan. Na may mga baldi nga guba o mga buslot. O dahan ko kay malbiri guys oh. Malbiri. Ako'y nananumda na guys oh. Ana tambis po na siya. Napod ko'y passion fruit dari. Di ba? Namunga na ganit yung passion fruit guys oh. Usa dito namunga na pod. Di ba? Magkugilan jud ka guys. Na jud kay harvest oh, nakambunga na oh. Kaso lang naiulod atong kwaon eh. Dili nato ni sila patyon kay nang ginabuhi baya po ni sila. Ito na sa ipadaplin. So na guys, yung padung na hinung ko dari guys. So mara to guys ang vlog rong adlaw kanang ma-upload lamang po guys kay sayang po ning dollar. Nako na ang dollar baya ron sa YouTube. Maka-views ka og 1k na nakay $5. Naman salamat ka do sa mga viewers. Diya lang ka ha. Dili dapita guys, dili na sa gitam na og daghang tanglad kay daghang tanglad da diha oh. Kani ko man ni siya. Grabing kalata pa guys oh, ako jud human-human. Kalat pa kayo. Una pa sikwa dito nabilin oh. Ang sangkito na kay tong utano na.